Majung adlaw ninyong tanan guys, dako sa karon nagdakog luya kay himuong ginger tea ni mother, madyo na raman ni makatabang. Sinanay naghigda gihapon, gilantan gihapon ni ja ubo pud usipon lagi. Pero bintahan na ni kay nakainom naman sa tambaw, kagi ka naman may nagpa-check up. Butan ni. Na may da rin newly hire nga kuan. Kauban sa bahay among bagong hinayr. Imported ra ba nagi ka Canada. Diya nanguha si Jag sikwa kay maglawoy kuno sa sila ni. Sila sa hidron, hidaring bahay kay tama sa ospital at mga tao na rin. Maglauoy ko na og mga utan para sa among inahan nga nayayay. Ay, bahala magluto. Kani fresh from the garden, ini po ning ate ganina. Kamusta gimo pamati diha nay? Diha ka mader kay aso. Adto sa kares kusina. Basi ganahan ka mo tanog TV, o di man puko ka mo umupirit og TV. Uy, ako raman siguro di ka mo umupirit og TV. Ang gubitan na tanog TV. Ubanan ra ka na ate. Oh. Kaning kamot tag imo. Gamay ra mo to nato mo tang ating daghan karon. Kay maazo man ngani. Agloy ate. Ikaw rin lamang pila kuha kay ikaw may nasayo sa mga timpla na. Kini nga mong sikwa guys, dugay ra jud ni kaadyo nagsige gihapog pamunga. Bisag dako ni si dabong pa ni si Jala may paghihapon ni sa utanon. Dali ram ni andaman kay imo ra maning apanitan jad aron. Kasuway ko dani kang gibot nga sardinas ug miswa arang lami ag sabaw. Uy, tamis-tamis. Dari reklamo na to nga. Kasi sa kung rada pa ng ang. Itong lami-lami. The best nilaw soup for sick people. Ardagana man din ng atong sikwa sa diraman lami manumpod ni. Mga amig ukra og batong og taong guys atos garden isa guls utan. Abay risaan sa papagka. Maghuwat ko ni mo daris ukrahan. Di ka makatubay magituloy ba? Iban. Nga amig ukra. Naamay da po mapili. Oy! Daghan ang reg taong ni nanay. Di amang utanon maglawuy mi. Maglawuy mi. Maajuhas taong namunga nagkang nanay taong. Manguha na ram de putag batong guys. Kay isagol sa tag nilaw uy. Kaya ron kompleto gatong nilaw uy. Asa ka na ikag jugod ring taong nga. Bola magkahagwa ba ni ud. Tang ipon. Tanawan sa natang nabay basew. Langkatan ra lamin nato kay mo kadagon ting naan ra nato daning punggay mapupo lagi ni. Anak ka te, da taong unahon. Kuha pa di ukra. Og ana laman kay anak ka na. Gamay ra lagi kana pangutanay ra. Hala rang gupaha. Pero magrina og maluto na. Jesus. Ani ra lamtas daplinti aron kakatlan. Di zaman ko ni muha. Dali diha kay narabay lubi. Tagakan sa tagpalwa. Dapat ibalik ja. Pwede man ni open man ni si ja. Pick and pay man ni. Kinsay gusto mo ka andari. Laka mo dari ka may pupo. Bitaw ang daghana na. Basa ujud din di jud ud. Ano tanawa lam gud pod. Mubun sa una. Ayun na natigo matay tagak ra na. Adjo. Sa man ni apil nimo ara man nang gahi. Daghan nagamang kuha. Ano na? Ikaw may budget sa imong nila. Uy, gura mo kung assistant ram ko nimo. Basi mabasuan ta, patay ta. Patay ta ni basuan ta. Hindi man ko kang mabasuan ta na. Relate mahabalik na putong karaan nga. Gihipang hilantan kay na. Nga mana lisang.
Lisang? Kami. Nahilan at muslisang. Pero wa sa benew. Lantan may kay waman gagawas. Panaga naman kay nasud man mis daghang od. Jara. Anti. Ay, Jara. sitaw na kami. Modest in siya pang tawanana. Ito na traffic, pahilantan ni. Aran ni jangad ka oy. Lanog-lanog ko sa tingog. Kana, Kana. agbatong. Te. Agtaon. Kuha pa tag batong gamay han. Kuha mo kog batong gamay. Aganing batong pagtan-aw pod. Kay di ra pa pod basta-basta kay daghan tog baso. Lagi gibaso bitaw ni. Gamay ragod ka na ragong atong pahumot-humot. Yeah. Gipijang nga una ni kay wala ni maatimang alikoy. Oh, alikoy. Spray mong panri. Wala ni maatiman. Gusto na niti, palabi ba day pagka? Nga agrayuma. Halag sinanay di ra ba pwede rin. Pwede ra gamay raman pati maho. Ta, Ay sa kay. taong na ta. Ay sa kay. Huwag kag pipino, pagbantay ha. May panahon pa na pwede pang magbago. Hala, daga nagbungag batong, sayang nga man eh. Kanira duha tang kanon. Kuwasan ang ni batong dako tibi, na sayang kana. Hang ang wait ba napiltag sun. Batong, aw taong. Bati. Karete. Kada ko. Teka ta. Ano ko dako ah. Kata. Gitadloan manggugol. Sige, ayo lang kata ra. Ay, nga na. Kanang dako ti ko ati. Ikata kasaban na ni. Ilagi, dilagi. Basta adyo laman piangi, hamdi ta kasapas tag ija. Narga ni gibatik tag ija, ngawat na mo rajon. Tuntingan na laman na kay gahi. Ikaw ka mangawat. Dari butang. Kanang mga dagko ti, kadar dagko. Kana tambek. Si pwede pa ni ka ay. Kuha na laman na, kuha na nakatadaro na. Padong may yun. Muguwang. Para namang may tanim kayo ah. Mo gani nakapang-harvest og way tanem-tanem. Already tagida. Sugba man na natang uban karon, lagi pare sa nila oy. Kuha na laman na. No, gamay pa sayang. Sayang pa. Sayang ka na ta. Ta. Taghanag mo kuha. Di ana agi ka na Miss Garden. Oh. Kompletos recados agamang napupo na pipino. Batong. Mga guys, grabing ka-healthy ka, Jo. Kani, apil ni stantad, kaya basig na ni Uod. Kani, pwede rin isugban ni uban. Pagdahan ni, apil. Kaning batong, hapon ni hugasan. Kay injag. Na ay, baso po dani, at hapon nga, tarong limpyo. Hugasan ni, kaya mag-tantad ko. Kuanra kanang naisa ra ka buok. Ang isa ka isda atong itapan. Hinja may tingin sa kulo sa atong laoy. Wala helan kinay. Mugulis ati dole? Tomorrow daw. Mahukay na po ito, mura na po ito masura. Ano gani na ay? Ang dami kay luog. Apon mo gani na? Kaya naman yung disco. Nana, virgin lagi mong batong, o, taong nay. Eh, Robert na mo gam Robert. Dos. Eh, Lexi. Hotdog ito tong nai lumpia. Ngayon dyan gipili, hotdog at lumpia. Ayan, palit ko po yung manggang hinog. Maraming salamat tayo guys sa nihatag sa pang birthday ni Lexi guys. Kaya ba na magpinsan mo. Labi na ni Ate Bibi. Dagang salamat ka doon mo tiog ni Ate Bidalos. Diyan nakapili na day kong cake. Ate Bidalos para ni Lexian. Kaya katoy mong ganyan na frozen nga cake. Pili na ko na to sticky buns. Mo, lagi ko may mga dati sa Lexi. Yan na mga ana. Alam may asad ano eh. Muna ni ganina fresh from the garden mo. Dani sadan nga presko jud. Beno, mura pag mukaugutan.
Ang ano di mo kamong kagulong nakalamay na ng ulod oh. Sausaw sa sukang na isili. Uy dang kuhak suka dang with sili dang. Kato suka dang dang. Oh guys, nakuan na guys, nauspak nagtumoy. Pero nipis man na sadya kay first session pa mo. Ship cook, oh, ship cook of the day. Taga Canada ni, di ni mag taga Amerika. Canada, ha, ship cook. Oh, lami ka jo law oy. Ambaw ni sa na ay common colds. Basic chat si jang uyab. Cha, sinsado nas indang ha. Grabe indang ha. Tiffany naman. Ay, tagay ko si mong number ay kay ang rudan. 09. Kuan ra ang ilod ay katong tag double freebie. 6 gig YouTube, 2 gig data, 2 gig araw-araw. Pila mo nagkadlaw? Sabaw? Ay hapon tanan. Uy, arang lami ah. Beha tag ukra. Nimbungan okra ka kay puwa. Diya kaluto green. Fish in. Brown out man. Ang suga. Nagla ka be? Ano? Gakas na lang mga maester. Ano di ka mahaglat? Wala di jadat ah. Hindi ka naghilot kong nanay. Ang brown out. Wang ya berihan kayak gitu. Samsung, Android ko na Android. Kalau smart TV, udah makakunik.